What's up mga idol? Naadimi diri sa San Fernando mga idol. Makauli na pud ko sa akong yutang na tawhan mga idol. Mingaunid ko kay diri man ko giumol. Si mama si papa paghimo nako purti ko nung piyong-piyong. Mao day ko nung nga wala ko mahimo og taro. Oy manikos TV sayot ko ka pagkahimo. Ang imong naong murag dipiktuso. Gikataw lang kasi imong asawa. Siguro murag ilan na nimo siya. Unya na ating kanas akong maguwang mga idol. Diri sa bukid nabuhi sila kapoy. Akong kuya mga idol mao ni siya Juan Rod kining sindiro dere. Pa isa baboy lagi kuno ilang ginansya. Pero tais baboy. Daga kitigom kuya. Naghan? Tais baboy. Pwede pa yung di malasa kay ang ilang bakti na matyan og lima. Sayang kayo kay pira na naging bato pa. Siya nga no, patay daan sa tiyan. Mana dili gina to matag-an ning mamuhi tag baboy oy. Usahay makaginansya ta, usahay matabla-tabla ra, usahay mapildi pa gyud ta. Inanya na siya mga idol, dili lalim jud nga mamuhi kag baboy kay burasig sugal. Usahay makadaog ka, usahay mapildi. Pero kasagaran tabla-tabla ra yun. Nay ginansya gamay. Unya karon ang birthday boy nakaluto na. Ang sulod sa kinuhaan sa manok pwerte ng crispy ha. Oy manikos TV kalami isum-sum ana. Mao gyud plano na mong episode. Sana brad tos lubuha. Naingon tos lubuha ang mantika mga idol. Lami kayo ni bahugan og kanon. Aw musaka gid atong cholesterol. Ang tungura mga idol, ang birthday boy excited na kayo siya. Kay sa cake mukhaon na kuno siya. Wala jud ko mahimuan ni ako gi maobligar og kanta. Sige. 1, 2, 3. Unya magpanina sa kuno siya para pagusad siya tanahon ba. Ang birthday boy kaliwat tig artista. Namoy ka-vlog. Vlog sa mga kagwapo. Aw untwa. Dili lang ko mo palag mga idol. Ako lang ni siya pagbigyan karon. Bahangyoon na to kay iya mang adlaw ron. Alright mga idol, demi nag-celebrate demi sa birthday party sa ako ang igsoon eh. Tisoy kayo, bata para buyag. Siya ang asawa. Sige. 1, 2, 3, go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Manikos TV ako itiwas og kanta be. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Wala gini klaro imong tingog inkupisod. Na ingog-tingog sa baki nga labihan alingog-nguga. Oy, kumpiyansa kay Manikos TV ni agi pa ako ka champion. Pila man sad mo ka kontesta ning inkupisod. Aw kaluoy sa Ginoo, ako ra gyud. Uy hala, pagkatugahok lang nimo gyud. Unya di rin kapita, ang birthday boy sa edad niya akong gipangutana. Brad, 25 ako. ha? 25. Grabe brad, pila may gilimod nimo? Ikaw 25 pa gyud. Grabe ha brad. What ilabot nasakit ka? Gol-gol pa gyud. Double celebration din ni mga idol kay sayang asawa birthday man pod. 25 na si Brad. 25. Okay. Ay, uy. Blow candle ka mong duha. Pila may edad mo dai? Edad magoy ba to pa? Parison gid ni silang duha. Ambot lang og silang edad pila ka gilimot nila. Unya wala pa mo human ang tutorial mga idol. Ang ilang cake purti na bunuga. Birthday nimo? 8 ako. 8 nya siya 9. Out 10. Oh, kado sa kadlaw ligas mga idol. Nya pagpanguyab na ko niya pizza no. Sige. Ha? Pagpanguyab. Grabe ha no. Juta no. Katimaan ba di ka Brad? May kinapa kay nagtimaan. Punya pizza no be. Gisugot ka. Sugot nga pizza no be nya. Nag-birthday na ko utso nya. Usar kadlaw Brad. Sa Nueva City man to. Uy hala, kinsa ka ni kitiman aniya mag-away kini silang duha. Nangaon.